Nga day taladawan akit kita dun. Ang isim-isim ka mangkit kita di taladawan nga igimaw. Nagsiksing nga rod unay day ito'y teksmit ko ninong. Nagpintas siya. Pinatulodan na kami ni diladawan na. Kat ay na, nagsiksi. Kita matibagbaga mateksmit mo. Ay na, kasla ka mo iti mama ay tiluto di taon. Takaslag taw-tawon lang iti 20 na ita. Nagkinis ti kudin na kaya nagpintas pa iti pamagina. Ay katuan aninong, taksila Diyos ako naman. Ay kaya kasta, siguraduam nga ron aday tan ti maasawam. Tanay, mapanmutan ti tawan mo. O ninong, di kagdanag, tamabiitin ang maasawak ni Janice. Hello Janice, imawag ka man? Jun, tamailiwak manan iti busis mo, anak sweet. Ay, kasta ka di Janice. Kahit kumusta iti aldaw mo ita? Kastoy, naragsak manan tanangig ko man iti busis mo. Ay na, maragsakarak ba't nakaragita nga ibagbagam Janice? Kasla aglagto da iti pusok siya. Wen, nabayagtan nga ag-text mate. Ngam, tsak may gayam amo ti tawan mo. Manot tawan mo? 30. Siga nga manutawan mo Janice. Ay, kwa, Jun. At tawan naklaang iti nasurok at 20. Unak ngamin kahit sa anak nga nagkamalay. Makita ngamin itiladawan mo nga ubing kapay. Ay, kasta ka di, Jun. Sige garot, tani. Ada customer ko. Lakwak pa isuda man. Ada ngamin grocery. Ay, kastaya. Alang nga ron. Bye-bye, Janice. Junjun, insan. Sa dino ti papanam? Siga magam dita, insan. Itayak pa ang mga ayabkan kang amdinak mo ti kaskaso. Anda mga min kasarsarita mi ti cellphone mo. Aya. Well, imawag namin tinubyak. No kasta, adan nobya minsan. Wala. Napintas ko nagsiksik. Ay ka, nasaya at ang arod no kasta insan. Tapno makaasawa ka matan. Ang kita aja nasaya at ugali na. Wala insan. Di kayo matanagan, tas sigurado ka na anos ni Janice. Kahit sa dino nga ti papanam ngay. Di taman tersena, insan. Umayak man anti Belen. Ni, ape at tumalangkyaw kayo. Kasla darurayan nyo ante. Anda sapsapulan nyo? Ay na, Ignacia ka anakan. Tantan awak nga rod ni Junjun no ayan nan. Nagbayag mga agsublay. Binaon ko ngamin ita ijibang kaga mangalay ti bunga ti parya nga mawamutan. Ay na, kano nalabasak ita ijipun ti saba. Mayat ti tutugawan na ijay. Ang dama kasarsarita na iti cellphone na. Aya, ay naglokon day dya nga anak kaw. Naangaran tay lutlutwag nga mawampay lang tay sagpaw kwa parya. Apay nga itakalaan, Junjun. Nalpasa ko na nangan ngam itakala sumangpad. Jak na urayan tay parya. Iso na nga anak ko na. Pasensya na nang. Jak na puutan ana bayaganak gayam anak at tugaw iti punti sa ba? Wanata ko na ni Ignacia akasinsin mawa nakita nakakano amayat ti tutugawam. Kanada kay inawag mo iti cellphone mo. Apay asino dya kinasarita maya? Kuha na lang. Ni Janice. Text-mate ken nobya. Anya? Adda gaya mo nobyam ngam di mo yung bagbaga kanya. Inuray ko nga minti na panawan anang. Apanang ibagak ka na kayaw. Anya? Agad, ikasar mo nga rudan no talaga kap-kap na kamaon. Wanto, nana. Di kampay ngamin nagkita iti personal. Agkakasano nga ruda mama mo manaimbag nga, no di kaya kita. Sarakam anak ko. Wan nanang. Panak iti banggag ninaw. Inak managaradaw. Wala. Dublam, di pa naggagit mo. Dali, aga bawang kansan. Anyang agat bawang ninaw. Kat awam mo't bawang na jasindak itay.
Tuyong amin ti sindak. Apay, di mo amuti kaya't asawa hindi tagat bawang. Dandanin agkasar. Ha? Ay, atayo pa siguro mapasamak na Ninong. Apay kay, kumusta kayo na tinubya? Nasaya lata Ninong. Kanain kami nga ginawang. Kay, nagkita kayo ni ti personal. Nagdik kayo. Saan pa Ninong? Nek, anya kukuim ngay. Saraki mo na. Awisam, tarumar kayo. Tapno makapagkita kayo. Huwag man nga rod Ninong. Sige ibagak to itinubyak kag sarak kami. Hello Janice. Mabalin ka di nga agkita ta? Pasensya kan Junjun. Awan pa'y wayak ita. Busy ak namin iti trabaho. Kasta ka di? Kaano nga mabalin? Diyak pa'y amo Junjun. Hindi ka madanagan. Tano na wayaak. Awagan ka adagos. Huwag nga rod Janice. Urayak ti awag mo. Maguray ka. Talaga ka di akas ta ti boses mo? Kasla maip-ipit? Uwin. Kastoy at talaga. Apay kaslawan gaganay gayam Junjon. Aglaladot ka mait. Di na nga rod kahit asab ten ti tiksmit ko. Nana, tabi si kano pa iti trabaho na. Kanya nga rod ngay. Adan tulat ta sa bali nga aldaw apa nagkita yu apay pulos asaan kayo pa nagkita? San pa nga rod na kahit ko mga agsara kami. Tapno makitak mo't iti personal. Malakot urayam amawayaan Anya trabaho na aya. At da kano mo grocery na, nanang. Aya, ay ka ba nangarod ano kasta? Huwag siguro nanang. Anyat nagan na ngay. Janice. Nay, kanagnagan na pa'y tayam amok ijay ilay. Kumatanga banditala akom amang gakabsat. Manaw akilaw tigatangam. Naguray ka. Kasla nakita kan akabsat. Ha? Nang kitaam kanyak ngay. Malagipay. Kasla nakita ka nga minay. When now, karuprupam la siguro. No, nay. Daytoyan tigat-gatangam amangga kabsat. Naggapuwak ijay ilitay. Hadda nakitak ijay. Kalaglagip ko la ita. No sa di na tinakakita king kuana. Anya tinakitam ninong. Di impakitam kanyak aladawan titiksmit mo. Karuprupa na di nakitang ijay ilay. Anya? Kaing ingas mo ijay picture nga impakitam. Iso na lang ta. Bakit dayay? Anya? Imposible ninong. Karuprupa na la siguro. Uy nga ta. Uno saan? Ang mga dino anak na tinubiam. Anya? Ngumno kaya mo. Agkuyog tanubigan. Ntakitain iti bagbakaking ka. Nakakita mo yan ninong. Grocery ka de? Saan? Aglaklako iti mangga. Ay, sa bali nga ro. Ninong? Kaya no grocery tiniguso tinubyak. Saan nga glaklako iti mangga? Hello Janice. Kumusta kan? Nasaya at mo Junjun. Sika ngay. Mayat Janice. Kano tangay nga agkita? Sigurado ka kadi akayat nakamakita Junjun. Katuan Maragsa ka ng unay no agsabat ta Janice. Ala, sige nga Rod. Agsabat ta intong day off ko Junjun. Agpaiso Janice? Wen, basta ti kunak, saan ka makikitod no agkita ta Ha? Tapay kong mga makigtutak Janice. Maragsa ka na kidi Basta. O ala sige nga Rod Jun. Ta, orasan ti trabaho mi Wan Janice. Agan-anad ka kanayon dita ha? Sagmamano talakom amang gaitangay, kaka Janice. Nay, kakabilin si Kamugayam. Long time no see Wen nga rod.
Ay, imakar ka magaya man iti pwistom nga glaklako iti mangga. Wen, ta pinapanaw da kamin ijay. Aya, kat nakiasawa kan. Wano talaga nagbakbakit ka na balasang. Ay na, awan pa'y asawa ka. Ay, kat di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulata. Ay, wen ano, adati maisabit. Wana. Nay, papanamanak, nakasukat ka, Mike. Ili nanang, agsara kami iti textmate ko. Aya, agkat ala, good luck kada kayo itinubyam. Sapay kumata maipasyarmon dito'y balay. Kano kaskasanaw, tulagan tayon ti kasaryaw. At damot tay bakam, kan lima ababoy mau. Isun ti partin tayon no kasaryaw. Nakadayo kayo unay nanang. Awan pa'y di kasar. Kat di tanto matlat turong yaw anak ko. Hello, Janice. Sa dino tayan mon. Ada akong dito lugar a pagsabatan ta. Mabiitin, Junjun. Asidig akon. Magmag na ako nga agtulong ditayan mo. Anyat kolor ti kagus mo gayam. Nalambasit. Si Kangay. Puraw abestida, Junjun. Ala, huwag nga rod. Orayin ka dito, Janice. Bye. Nilili. Magdama, sumungad anak ka bestida, babae. Bakit mo't dahil ta? Aho? Imposible ni Janice dahil ta, Ubing mo ni Janice. Hello, Junjun. Si kakadiday ta? Ha? Uwan. Siyak ni John na. Apay nga maamudak. Anya, anana. Unay kamatan, Junjun. Kat no siyak daytoy ni Janice. Anya? Siyak ti textmate mo ani Janice, Junjun. Isungarod ako nak, asaan ka makikigtot no makita na. Ha? Apay, di mo mailasin ti boses ko, aya. Uwan. Mailasin ko. Boses mo agpaiso dahi ta, Janice. Este, nana. Nagadayo mo ti rupa mi tiladawan mo. Ay, apo, pasensya ka, Junjun. No, naglibakak yun ka. Ladawan ko, idi ubingak pa'y dayjay. Ha? Apay kasla nagbaliw ti boses mo. Kasla bimak mo ti boses mo. Ay, apo, nabanug ako na mangipipit iti boses ko amang papaubing. Ha? Lukas ta? Kaba ilang abaliwan ti boses mo? Una, ta sinursuro. Tapno mapamati ka laeng nga ubingak pa'y. Anya? Apay nga naglibak ka, Janice. Este, nana. Nagbutungak nga men. Tama nga no di naktukayat no maamwam abakita kon. Awam problema iti dayta. Ngam nasaysaya at kumano imbaga madagos tagpaisaw. Ay, pakawanan dak Junjun ang saan kamot apilitan no saan na kun akayat. Itatanaamwamon ti agpaisaw. Di santa pa'y anagkita. Inayat ka, nana. Ay, este, Janice. Kun, napintas ka mong lata, oray, bakit kan? Ha? Kun, mo ka nasingpit ka? Ada pa'y may sa ngayon libak ko ken ka, Junjun. Ha? Anya day ta? Jay imbagak nga ada grocery. Saan ka de? Las tug ko. Inbagak latikas jay. Tapno ad-ada ama inlab ka kanyak. Ngam kinapudno na aglaklako aklaang itimangga ijay sidewalk. Saan ang mo't arupat kwarta? Tapno aramidon tikas ta, Janice. Ay, sorry, Junjun. Mala, baybay amon da kita. Napakawan kan. Tay ayatin kalat ta, Janice. Ay, nahagyaman ang Junjun. Ay, ayatan ka, mate. Nanang, adda kamen. Kaduak tinubyak. Ni Janice,
Janice, isutiin na. Ah, Janice, sika. Kakabelen. Si Kati ina ni Junjun. Katuan. Ha? Nene, agam-am mo kayo kadikin ni nanang ko, Janice? Uwan. Nabayagan na sukik itilakok ang mangga ni nanang mo. Anya? Wana nako. Kanayon nakapatawaran itila ko na amangga. Basta ya. Oo na yan, apan nakairan rarana. Ay na. Kahit yung kadimo lang ni Janice nga agbalin ang manugang nanang. Ay ka, awang madakas na. Tabarokan balasang kayo mo. Pakaragsakak ano da kayo tagkagasat. Tamo ka na saya at pa nagpuspuso ni Janice. Iso ang nalagaan tirik nakken kwa na. Ay, agyamanak nga ron ano kasta kaka. Nanya akaka. Nanang, kunamatan kanya. Tay ti mabiit. Agasawa kayo ni ti anak ko. Kasla mabainak mo't mga wag kang kaitinanang ka agkatawunan talaang nanang kunaklatan Makapaikawa matadenggan. Ang mayos lata. Mayruam tantaw. Diyos to jay kunak Junjun. Isuday jay ta nakita ka karuprupa tila dawan tinubyam. Kanya ngay, di sugayam ngagpaisaw. Uninong? Naiskam ka nga ron, ano kasta Junjun? Ha? Dapay mo, Ninong. Wala, taubeng di pakita na aladawan king ka. Baka gayam. Ang mga no anak na pa'y di intindaking ka aladawan. Uno apo ko na. Iso na day dyan, Ninong. Ladawan na kami dagtawon iti 20. Bakit abalasang ni Janice? Awan anak na. Aya, kay mulat na nga urekas jay. Uwan, Ninong. Awan magparikot iti dayta. Uy, ang linastogan na kamay. Ilibak na, bakit gaya may? Nagkidaw iti pamakawan, may papaniti dayta, Ninong. Pinakawan ko matin, ah? Ay, no siyak. Diyak kaya dadya para king ka baraw. Nagtairi ka baraw. Kasano ang makaputot ka kay? Mangampun kami doon, ah, Ninong. Umay kayo doon, kasarmikin ni Janice, ah, insan. Inton umay alawasan. Ay, kompormento insan. Diyak maipasigurado. Apay nga, agkakaruba tayo mutlaan. Ay, amangan ngamin no matuloy tay papanak no may alawas. Sapay siga ko matimay sa nga abay, insan. Mangkita ka langin iti sabali nga alaw minsan. Tani, diyak masango. Ha? Pasensya ka ninsan Diyak ngamin ni namnama kas jeti masawam. Ha? Ada ka di parikot itinubyak, insan. Nawan ngamin ti ganas ko insan. Excited ak pa'y mga asawa kan. Ngam kas jay mo lagayan ti asawam. Aw, mo problema. Ura adayo ti ba iti taon minsan. Awan mo daldala pusin mi asabali. Ay basta, mangalakan iti sabali nga abay insan. Ado ti saan ang mangayat kanya kaparakin ka Junjun. Kusko sila pandak pa'y dagiti kakabagiyam. Kanuray ni Ninong mo adagaw. Nagsakit ti panagkitkita na kanyak. Mana, bay-bay amila, Janice. Saan nga isunat agbalin alapod iti panagkasarta? Naimbag ano ada kabagyam adumar ay iti kasarta. Dumar ay daman kan saan. Ayos lahat na kanyak, Janice. Problema tan no di da umay. Di da maraman ang tikarin it baka ano kasano. Isuda ti maawanan. San adata? Agyamanak, Junjun. Mariknak ti kinapudnom kanyak. Gaputa ay ayatin ka, Janice. I love you, mate, Junjun. Ay Junjun, matukol sa amat ti aklaw. Nagadumot ti dimar ay iti kasariyaw. Huwing arod na.
Kunakit di ano saan nga umay dagiti kakabagyan tayo. Tadi na kayat ni Jani sa para kanya. Anya asaan? Kano kompleto da? Iso da pa'y kidi tinakakada nagbalbal ko. Madama pa'y lati kasar nga magbalbal kudan. Ala, baybayan nyo idananang. Di ulat na panpansinan ti panagbalkok da dita. Anya nga rod no may buseng. Awan mabalay nanang. Ala ka, wala na. Happy wedding manan kada kayo kan ni Janice. Malaw, asinaw kadagiti agar-arim ken katipilyam nga aklunay. Ni Karding, nanang. Anya, di awan trabaho na tipilyam. Ni Roger kumaki di tipilyam, ta professional dayjay. Awan pa nagayat ko kan kuana, nanang. Kanjak type ti ugali na. At dayabiyabang na. Ay, nagpanunot ka na imbag malaw. Narigatan, ti panagbiag ita. Isu apilya mana imbag, ti pakiasawaam. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Basta ni Karding ti ayatek, nanang. Isunto ti aklunek. Ha? Anyat ipakanakin ka ngay? Bingkol? Ni nanang mo't. Saan mo't, Nagagat mo't nga agtalon. Nagagat pa nga agpastor. Ado ti paspastor na dingwan na. Una, hanggang saan nga agsuswildo iti binulan? Jay adda swildo na ti binulan ti pilyam. Jay professional, kunak man laangay. Awan nga ron magustuak kadakwada, nanang. Basta ni Karding ti kayat ko. Sika, Jana, di mo tultuladan jay kamsat mo, ha? No makiasawa ka, tay professional ti pilyam. Napintas kayo nga kamsat, iso nga adaw ti professional nga agar-aram ka na kayo. Apay, asino ay ati inaklon ni Manang Malo, nanang. Sana pa'y ngay naklawn. Ang maklunan na kanaon iti mabiay. Day ki idin kanon akardeng ti kaya na. Ha? Ni Karding nga para pastor iti kalkalding kaskadanwa? Wine? Ay, no siya, jak kaya tapakiasawaan ti kalugaran tayo, nanang. Ay, basta. Professional. Kun adda na talga na trabaho na mayata, Indiana. Talaga apilyak tay adda trabaho na, nanang. Ang lumakay mo tan tay professional nga gar-aram kanyak. Ay, kauraya. Basta na trabaho na. May maya gidi Tano po mo saya dagaw sa pensyon kan. Ha? Ay, wala niya. Kaya't yung arod tilakay ngagbalin ang manugang, nanang. Ay, kauna. Awan problema iti dayta. Basta mapakan na ka. Kan? Uray siyak mo ta. Basta maipaputputan na mo't mabinsan. Mayaran. Talaga nga ado tagar-aram ka nagiti anak mo, anya, Mari Karya. Ay, una. Manipod bimalasang dagiti anak ko. Imangsag, ti paraangan may. Nagpipintas mo ngamin ababalasan dagiti anak mo. Sigo mo kidi, pintas da. Manipod impas ngay ko idamaray. Wan matkit di Puli ngamin day dilakay mo tigwapo kan napipintas. Tadan sa puli da Kastila. Tadan sa dara di apong da Kasta. Wan, maray. Angam, puli may adwa. Ha? Siyak, tiyan ada ngay malaan dagiti anak ko. Tasyak, tinangipas ngay kadakwada, maray. Pamagilangan ke, siyak ti malaan da. Kasjay ti pamagik, idibalasa nga. Ay, nay, aldaw magaya man. Mapanak kun Mari, tamangan numaladawa kiti papanak. Naimbag nga orasyon na. Pasyarit ko man ni Malo. Ay, kunak no ni Roger, ti sumarong karita. Si kamo gayam karting. Ni Roger nga main, ti sigsigaan ni Malaw, adumteng ita. Nana?
Agdaldalusak ngamin dito yung nagkardeng. Madamdama ti panagmap ko. So, di ta kapay la balkon, di ta balkon ti pagtugawa man niya. Ta ayabak ni Malaway. O sige, nana. Asino di tao iji balkon, nanang? Tayag laklakaw iti pandesal. Pilpilitin na nga ron na gumatag. Adupay nga ron tay ginatang ka o tinapay. So, di ka rumrumwarway. Tama nga no, pilitin na ka gumatag. Ay, agure kayo man. Ni Karding sama di nakatugaw iji balkon. Hindi. Uwan nga pa so. Kasangsangpit na siguro. Ala, ingka pa ila pagawidan no, at dati aramidam. Ay, awan aramidak, nanang. Inakit di pastor kan, Ala, sige. Makamu ka. Nabayag ka din, Karding. Medyo malo. Makadisturbo ak samot. Ada ka di aramidam? Ay, awan. Naimbag at tarimwara kiti silid ko. Diyak mo nga da kagayam. Ha? Kunak ano imbaga ni nanang mo? Ay, wen. Kahit mo ti karabasa. Ay, kawan na. At dati ito'y bakpak ko. Mabainak amang irwar itay. Tamang ano saan akayat ni nanang mo. Kayat na. Manungay ti bayad da ita. Saan ko nga ilako? Itad ko malo. Ay, kaagyaman nak nga rod, Nagdakkel pa'y mat. Nagdagsunan nga detang inawawit mo. Ayos laeng. Basta para keng kamalo. Kahit, kumusta nga iti idat-daton ko nga yaking ka? At da ka di mo ilanam namak? Uwan, Karding. Sikat inapilik kada kayo nga agar-aram kanya. Ha? Oh, agpeso malo. Uwan, Karding. Ay, ayaton ka mat. Oh, agyaman ak malo. Di na kong pinarigat iti gusto. Pinaragsak na kiti kastaunay. Mga nanang, nakaluto ni Manang Malaw. Diyak pa'y mapisay. Awang ganas ko amangan. Apay, nagmurmuryat kayo. Ni Manang mo Saan nga pampanunaw? Inaklon na mo gayam dahil jay akardeng. Una ka ni Roger ti aklunan na. Agam samay. Iswa, masuro na. Kasla kayat kaw nga ipagat-pagat yung kapsamaw. Kataan niya nga rod ngay nanang. Awan mabalin nyo iso ti kayat na. Saan na bale? Takap-kap na kanyo ti agbali na manugang nyo kanyak. May saka mo dyan na. Pilya manaimbag ti akaklunam. Kulito ka, jay adda permanente at trabaho na ti pilya. Tapno mabsaw ti bursa kansan mo. Wen ka di nanang. Danag yun na ya. Umay ni Adonis ita dito'y balay nang. Akluna ko no madamdama. Adonis? Jay lakay? Wala. Ang saan pa'y unay alakay ni Adonis. 55 na lang, taagtrab-trabaho pa'y. Yala. Sana bali na lakay. Basta madatawng. Kanuray lumakayon da jay. Gwapo mo ulat ka. Apay. Lakay, baro da jay aya? Balo, nanang. Namitlo na nabalo. Aniya! Nanay, babalon mo gayam. Naimbag ano? Ay, nananang. Sa anak pa yamatay nang. Ay na! Urayak la sumgar di tangay bagam. Namilo mo gayam mo na nabalaw. Katanya ko ma. Kasanungay, no mabalo manay. Sika ako mati mabalon tao. Saan nga isaw anak ko? Ay, nanang. Saan man aday tabalo-balo ti bagbagayo? Agluto kayo kit din, iti pamerienda tayo kini Adonis, inton madamdama. No kasta, siya tinagasan kada kaming agar-aram ken ka. Diana. Wen. Ngamin, si ka tinapilik nga klunen. Ken takiin na yatan. Ken
makiasawaan. Oh, marakop ka dyan na. Ayayatan ka. Ay, ayatin ka mo't, Adonis. Ita, agayan ayat kayo ni ti anak ko, Sir Adonis. Anyat planom ken kuana. Di nakawagan iti sir. Nana, takayan ayat kun ti anak mo. Plano ko nga ikasar ni Jana. Ay na, nagmayatin ngay. Ala agawan yo, tasaan pa'y apa nagtutudaw. Narigat ti agpas kay no matutudaw. Wala na. Planuan men kini Jana ti may papanit ti dayta. Asawa kong talak mo. Nana kariya. Ay na, nagimasin na gito ya pasalubog ni Adonis. At na pizza, supaw, burger ka na daw, dadumapay. Alamangan kayo laang nanang. Agpeneg kayo amangan. Tanagaduday ta. Manang Malo! Mangan ka mo na! Ay, sige lang nga din. Madamdama akton, takalkalpas ko anangan ni tay. Dahito ya, ti pasalubong malaw. Sana kasi ti pasalubong ti daduma di ta karabasa kas kada tartaraw. Ha? Anya mo da kita pasalubong ngayon. Alala, di kayo nagsawupay nanang. Tamasakitan mo't animanang maluy ti kasta pa nagsasauyo. Kahit, agpay sumo nga menti pagpagak. Inauna ka pa mo nga road malaw. Ang di mo usaran, tautik mo. Ha? Awan na ano dahi tapusong lang, ti sursurutam. Kasanaw, apo mintas ti biyag mo ngay. Nasingput-mut ni Carding, nanang. Ay, oray na singpay. No padamat, napugpugraut. Awan Serbina. Sayang ni Roger. Professional day jay. Naimbaglaan ngay. Tananakam tuy aday. Amuna ti agpilay iti inaklon na kadag iti agar-aram ken kuana. Mo, agsuswil daw iti binulan. Dandani pa ikat ag-retiren nanang. Pensyonadon to ni Adonis, nanang. Ay kat, no bilang pumusayan. Si Kanton ti agpinsyon dyan Tida ipagbagayo mo't. Ubing pa'y ni Adonis. Saan pa'y adumagaday dyan, nanang? Nana kariya. Kidawag ko man ti pamalumos yo. Taig kasar kun ni Malu nga anak yo. Anya, manupay labulan yaw nga agayan ayat agkasar kayon. Kaya't minti mang bukil iti pamilya, Nana. Apay, kap-kap na kanyon ayat itunggal may siya. Babalin niyo pa iti agbabaway no kaya ayaw. Ay ayatek unay ni Malu, Nana. Isaw, anya makunam malaw. Kap-kap na kanmin titunggal may isa, nanang. Ay, naikait. Anyat partsin yaw inton kasariyaw, Carding. Adda talo dadakkel baboy ko, Nana. Day talaan, nagbasiton ngay. Dayta, ti pagkarkarit mo, tal-talo ababaw. Nanang, anya kay kadi. Dadakkel mo dagiti baboy na. Nakitak. Agbalor siguro iti nasurok a 20 mil ti maysa. Uray pay, oray di kay agkasaran no, basi tumula ang tisagana. Uray inayon kun atay nuwang ko, Nana. Ay wala, tapnosan ang matukol ti aklaw. Amuyo mo nga do ti tao, dito'y lugar tayaw. Di kay kundi kasar, no basi tumulang tisagana yaw. Agsina kayo langan, no kasta. Carding, di mo partyen tinwang mo Sayang mat. Anyan tungay ti pagaradom no partsyon mon.
Dahita nga ron mo tipang panunutik malaw. Ngam imbagak mo tun kininanang mo, apartyan tayo dahi jay. Basta siyak ti makam mo. Noon niya ti anta isulaang. Di mo kutsin ginwang mo, tap na da pagaradom to. Ala, sikat makam mo malaw. Mapainak namin kininanang mo. Bayam ta kasaritak to ni nanang maipapaniti dayta, Karding. Jana, nalpasan ti kasar ni manang mo. Wan nga rod nanang. Imanay mo't gayam jay talo ababoy asagana da. Kunama, binilin ko dagiti para serve iti bakan. Imbagak, basit da. Kung di kasar da ngamin, kung nagbasit mo, ti sagana da. Mala, sana bale. Tanalpasan ti kasar nanang. Ay, hawang mo kidi Mangrugain ti riga di kam sa mo. Mamirmirao mo, tinakiasawaan da. Iswam, sika intun kasaryaw. Ibagam ka ni Adunais, bongga, ti pamayan yaw. Wan? Sigurado day ta nanang. Special to kano ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaran mi. Jay social kano a resort. Ay napaw, nagmayatay na. Kan, mamidwa kami to kano nagkasar nanang. Resort wedding, kan garden wedding. Ay na, nagbayatan ngay. May imagine ko, unti lang mintun kasarmawan ako. Bongga laki diyaga, unti isuot muntaw. Wana nanang. Malalala, ilaklak ang muntaw, di ka sa amaw. Simple lang gamin, ti kasar na iti asawa na. Tawa mo nga raw kwartada. Naimbag ni Adonis tado ti kwartada. Ay, wana nanang. Ganay na. Tay to bongga, tay badaw no kasarmaw. Tay agsar saragasag abistina. Madi ano agsarsaragasag nanang. Saan nyo abagay? Tabakit kayo nang. Malaw, tumulong ka ang mga sikasaw kadag iti bisita anak ko. Tanay, diyak makagaraw. Marugitan to'y bado. Mabalin niyo matintag sukatan alpasan ti kasarda dyan akan bayaw Adonis Ay nanang. na. Intun rabihin nga sukatak. Anya serbi nga ito'y napinta sa bado. No, sukatak kadagaw. Pa'y na ipapas, tinagpapitsaw. Malalala, ayabam di asawam. Natumulong nga agsarb. At dayjay kusina ni Karding nanang. Isuda ti para luto ijay. Nasaya nga raw. Uray, isula maitulong naman. Day, agmay sakan di tabalayo, mari karya. Tanak asawa mo tandag iti duwang anak mo. Ay, huna. Kapilitan na kasta. Sana makidi mabuti nga uray ang may sak, maray. Wala, ado tayo magkede nga agkakaro ba? Kan nasidaglaang dito tibalay tinakay kamangan ni Malo. Wan, maray. Tadi na mo pinili, tinakiasawaan na. Di mo pada na mamirmira o tinakiasawaan na. Uray, tanagaga ni Kardeng, maray. Nagagagardin ka nagtalon. Day talang, ti paggagagatan na. Sa mga swil daw, iti binulan. At makakwarta mo no agapit itimulan na anateng kan protas. Ay na, awan kasiguraduhan dita, maray. Ada posibilidad na marugay. Mala, sana balay tabak nang sadyay nakiasawaan ti inaudi nga anak mo, maray. Wan, naimbag nga raw, tananakam jay buridak nga anak ko. Amuna, ti pilpilin na. Nakaraing kapabal. Gayam. Diyan. Nabartek ka man na si Mang Put Adonis. Puri na bilaan niya na kasta.
Marabiyan ka, sumangpet. Nabartek ka pa eh. Ay, di kaya ti masirsermonan. No kasto yan na kayo numak. Diyan. Labaran na ka din. Tat kaya't kung ti maturog. Di kaya't tinaangdod na maturog. Iso labaran na. Rumuanak pa eh. Diyan na bakit? Ni, papanam. Awan sa mo trabaho, mita. Inakita yung pistahan. Sada ka no palot eh dyan. Anya? Palut kan majong ti papapanam no awan trabaho? Ay, aywan. Nagsweldo ka ka din? Wen, namusarik pa iti sweldo. Paduwag. Mangtid ka ati pakitsenda. Ay, hindi ka pa lumutang i-gestor iti masita. Bayadak to no mga baka. Nang, kaya't yu ti lamas. Ay, naggatangam di tangay. Nakalapan nila kay Kuya Karayan nanang. Inyig kun dito itani maumak. Kasta ka na yung tisidsidaan mi. Apay, kastalat ko ko ang jay asawa maun. Hindi sa mulak karayan ti ayuyang nan. Saan mo't tanumalpas ti trabaho na ijitalon. Salama pa nagkamal. Kan aday mo't ko alubias kan pipino. Adapay karabasa dita. Di o kaila ko dagita tapno ada kwartayaw. Urewang kwarta mi basta nasalun at kami lakid ya kanayon. Ayusin day tananang. Awang magpagastusan mi. Tawang pa'y anak mi. No may panggap mo't iti masida, ado ti masida. Kan ado ti bagas, ta ado ti mapapit ni Karding ijitalon na. Ay apaw, nangis-ngisi ka na nakaw. Maibababad kan sabot ni jay talon. Wen tatultulungak di asawak. Jak kaya tag senyorita iji balay. Isa sumurusuro tak ni Karding. Umayak man nanang. Ay, si kamo gayam dyan na. Ala, sumerkan. Kumusta kan? Naimbag man, ta nakapasyar ka. Uy, nanang. Taumayak pa ilang agbakasyon dito'y balay. Nay, apayan nga, agsangi ka. Nagapa kami kani Adonis, nanang. Laklakayan na babaero day jay. Nay, apayaya. Tsuklem pagarop. Nga itikas jay akin nalakay na. Babaero pa'y lagayam. Anya? Isu ti papananti sweldo na nanang. Dagiti babae na. Kanti bisyo na. Sugador kan artag. Anya? Ay, apay nga yakas ta na nakaw. Baka pasuron nga ron nanang. Maumuma akon. Ay ka, naimbag Ano, itid na mo laking katiswildo na. O niya nga ititid. Pulos nanang. Uray 5 aduling awan. Nakaimimot yawanan bain alakay. Ay, apay nga yakas ta. Sana mabalin natin kasta nga raramidon na. Isong agbakasyon akpay man lang dito'y balay nanang. Uray makalawas lang. Anyat si Dayo nanang. Ne, anda ka magayam dito ay Jana, ading ko. Kumusta ka ngay? Kastoy nakabakasyon manang. Ay na, agkon si Misyon ta aday malo. Imo mo gayam jay asawa na. Anya, ni, apay ngay. Aywan, nangyaga kiti si Danyo. Kaparte akarnit native manok. Nagparti ngamin ni Karding itay sana linuto. No kasta, aglutluto di asawa manang. Ay nakano isa ti para luto iji balay. Nalalaing pa'y kang agluto ngam siya, Anya, naimbag man. Ay, nilakay ko. Pulo sa din mo mapagluto da ijay. Ultimo panganan na. Di na pa'y maisimpa. Pati danom ngay naman na. Siyak amin ati mangiduol kan kwa na. Anya, ni, saan mo takasta ni Karding?
Kanusag paminsanak lang agluto kan aglaba. Ta iso ti makakaam ang mga raramid kada kita. Ungtan nak namin no pilitak nagtrabaho. Kan uray dagiti na kay kamangak. Nagsisingput da kanya. Inispoil dak sa mga roda ni Jay. Ala, naimbag ka pa'y manang. Nagsaya at gayam tinakaikamangam. Hangam siya. Nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis. Kandagi ti anak na. Awan pa'y respeto da kanya. Ay, nukas tada mo lang. Agawid kan dito. Di ka nagsubsubli, Jay. Maum-umaak nga roden, nanang. Anak, agmano ak. Inyagan kayo ti sidaan nyo. Pinartimi ngamin tayo may sa akalding me. Ta awan pagpastura na. Imadon ti tarakan me. Ay na. Nagadumo daytan. Wen, dadamag kong adda ka nun ni Jana dito eh. Why? Nagbakasyon pa lang. Ta kanayon damot nga agapa ka na iti asawa na. Anya? Sige nga ron. Di ako nagbayag na nga. Ta inak pa'y tulungan ni Malong aglaba. Ado nga min di ilablaba na. Mabit man lang baraw. Kaya tiyaw ti suman. Nagluto ak ngayon. Ha? Ay, tuwan ana na. Ngam basit laang. Mabi lang nga raw tay na mangala. Ikam tumo da balayan wine. Nang, adto ti kwartayo. Nakalako nila kay ko itimula na anateng. Imbaga nang ikang kayo iti kwartayo. Agyaman adan pagatang ko iti agas ko anak ko. Ni, nabayag samot tanday tang awyak yo. Agpa-check up kayo langan. Saan? Narbisa na ngamin ide. Isun sa atin nakala kiti dito. Nagsingpo gayam di asawa manakaw. Dalam pagaraw. Saan na kasi di asawa ni ading mau? Awanan bain day. Ay, kinabil na kanuman na hindi adem. Iso ako na sinaan na lagan. Kung saan idarumnan. Sugador lagaruday, nagkabil pa iti asawa. Ay sus, kasimot nga rod ti kabsat ko. Ano kasta? Huwag nga ruda na ka. Masya na kang kuwana. Ano maminsan, mabasulag ti bagay. Kasla indil-dil ka, iti day nga adunays. Diya mo ninamnama kas jay. Ay, nanang. Ay, uray kas kumagayam kun ni Karday nga asawam tinakiasawa jay aday madakaw. Basta nasingpait kun nagagay. Ay, apapal ko jay adim kin ka nakaw. Ta napintasan ti biyag mo iti sidong ni Karday. Kat, ay, suray. No, tinagtagi basit ko iday ni Karday nga nakaw. Pagawanan na ko ba? Nala, lipatan yung dayta nanang. Kat no adda kasapulan nyo, di ka agbain nga umasidag kada kami. Si dadaan kami iti asawa kamang tulong kada kayo. Papanam Elmar, apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunyaw. Ay, ita day jay aya. Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya. Di nak ikuyog. Awan mo yung bagada. Iso sanay. Ang mga nusikan tulad asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabyan ka kaday. Ang overnight kamay ti resort a papanamay. Iso bigaton nga gawid ha, krimay. Kat, nangalaam ngay di ta leather jacket mo. Gan cowboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadi lang, bakay. Wan,
Ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti dayta aya. Badaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nga agbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Na ang anglit nga isublim. Magto na ka mamay. Irurumong na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpaso na. Hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ija papanam. Sumngaw ti ang dud mo ija kapudutan. Ay na. Resort di pa panak. Agdigos sakto jay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo ti basta yun ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na ane. Wapo kan, Elmer. Ay, samot unay mga bats! Ang nagpunot. Apay, di ka mapunutan ita leather jacket mo. Nakabuts ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Nyangay! Rugyan tayong teksyat. Siyak ti gumatarang itisat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pare Elmer. Apay, anyat trabaho mi tangay, pare. May sak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupat la matsmani ka, pare. Medyo lang, mait pare Luwais. Kaya nyangay! Gumatang tayo na itisat tayaw. No kasta, agawid ka na iji lugar tayaw pare Luwais. Juan pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho. So nga kuyog tanton nga gawid dumalpas to yung reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kuwin ah. Ay, paray. Agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, wa. Diyan mo naalat ay wallet kon. Tay, kun first ko lati naalak. Anya? Bayadak taw no makawid ta. Promise. Anggal. Isubli kon to'y leader Jackie mau. Kan to'y kalugong mo kem bots mau. Ano na ito nga angot? Nagang dudmot to jacket kaon. Sa mga kami na malaban ti leader? Unay kamitag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ah! Agpaisaw! Thank you marod angkay! Aglegos ka mamat. Unay mo ti kastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Bimang set. Gusto nga basura ka. Anya? Sayang? Bakit nung nagbangsit mo nga ba? Di kansamon kami nagdigligaw, Selmer. Yang kalmat. Digdi ko sa mga ha? Ada ni pare Elmer mare. Ay, rimwarmat pare. Apay ka de? Kwa? Singiret ko mata inutang na akwarta kiti reunion mi. Kasapulak nga minan, taga-playa kiti sabali at trabaho, kat awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang na iti arak, iti reunion mi nga kakaadalan ni high school. Nagdisnudo mo't kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mo ta pinilit maray? Anya? Ay, una yan day dya at tao. Manot inutang na aya pare. 2,000 maray. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalakat, agsubli akto lang arutan yung madamdama maray. Sige pare, pasensyakan. Imbagam ko mga awang kwartak ah? Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbain. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo. Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Baybayan lang ka rin. May mayatang tikasta, ngam ti agbisbis yaw. Ay, di ka laagbain, di kasta nga aramidam. Ibagbagam nga engineer ka nga uray saan mat. Makamuda, ano mamati daw ano saan? Apay problema aday ta. Mangibabain ka. Uray ko man, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta ka naglalastog na gijibats ka. Kapot ta professional dan. Kung namulasino na ngagsasaon. Iso ajak mo nagpatiwan ah. Ay, ingka kabayadan dya utang mo. Di ka laagbain. Pagbayag ko ngay. Awan na. Bayadak to. Ano maalak ti sweldo ka nagkarpintiro ka na naaturay?
Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay, ating ila. Tao maya mamangan dito'y pakanam. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay, tay sigod adeng. Okay. Sige, mabit laan nga ron, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumaw. Ay, kwa. Agdanumak pa'y laita. Patuloy ka, adeng. Nimsak baya pumanawag. Alam na tayo. Regalo kang ka. Ha? Ala, anya maninday to ngay engineer. Lukatam ha. Wow! Bangbanglo! Imported sapay da ito Ay, wan. Ginatang ko iji a brown. Idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awanan nyaman na deng. Sige, inakaon. Ay, wan. Pakilistan pa'y malajikin ng konya. Awan mo ngamin barya. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Dalang araw. Agyaman na ka. Ay, agsubliak to manay. Ta umay kanto manang kita na niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan matanday, chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, bit! Apay, aya! Nakitam jibang banglok nga intad ni Auntie Julia. Awan matan. Diyan mo nakikita ka day tabang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga. Intad na nga rog kanyak, ipadawat ko pa'y laang. Ay, sapay imported day dya abang banglong. Tsak pa'y na usar nga maawan matan. Biro ka Nalipatam na siguro tinangikabilang. Tulungan nakman nga ro damang birok tapno mabiit. Uragan ano ka? Di mo mabirukan dayayain. Tama nga nun, nalipatan mo yung tab mo gaya. Jack nga rod intad. Apay aya nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka Tanay, ang tapay aramida. Ala, sino man ang nadakachat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka Umanisang ka pa nga chat-chat. Ni engineer friend. Ay, sino nga engineer? Di ka namin amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ka engineer mo. Gwapo di bulsana. Baro pa'y ayaday jay. Kan taga ano Wen, barupay. Takas namot timbagana. Kan taga bangir nga ili. Kat, inaklon mo Saan pa'y tagpakiputak mo't basit Tapno di na ibaga nga easy to get Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito'y kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na ngayon na. Imposible ginatang na. Gawa magkwarta na. Wanaw. Intad man na niyan tinabalik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bahag. Tarumwarak na madamdama. Sakbay nga igawan na kila. Awatan ba ito, inay? Ha? Anya mananday ta engineer? Lukatama, Wow! Nagpintasan abag da ito Irigalo man ang kanya, engineer. Well, barang matinagan tiri nam kanyak adang. Ke aklonin na matay. I love yaw. Ay, malawanan. Nariknak mo at kinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidug alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale.
Takanayon nakmet arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay ste, Elmer mahal. Ay, Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa kon, Elmer. Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Ididamo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikon, tay kabarbaro a sandal ko. Idikon, jabang banglok ngayon tad ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day, chay? Aking bagay nga rod iti sapsapulam. Kat no ilakok day jay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangin na basit, tapno da kumamat ganan siyak, gamawan matan. Agpudno ka man, Elmer? Inalam ti baga niya? Pangusara ngay, kapang babae mo iti abag. Kumano pang lalaki, ta pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmer. Asino kumangay ti sa bali ang mangala? Mga nun nalipatan man, tinangi kabilang. Sa pulam analaing hindi kag bastag pabasol may. kaano ngay nga ikasarnak, Elmer. Kun ipasarnak man mat ije balayo. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat ken dadakkel mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babae. Sampay analpas di balay may. Madama pay lang nga matartarimaan. Siguro dakkel ti balayuan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpa. Wina! Ay, dakkel nga ron tagastos ka. Milyunan. Dakkel nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan numano ti sweldom kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon ka mat nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigbil ka iti envelope. Dakkel siguro ti sweldom. San man na day ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Di pa nanggi kasar mo kanya. Sana, di pa nag-date ta. Nabayagan nga wawisan ka nag-date. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At na marami ta ti kayat ta. Hindi na mula pa ganay. Kaslasan tamit nga gayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer Ngam salsalwadak namin ti kinababait. Saan ko abasta irukma no sa anak pa'y ikasar. Ti kayat ko, nasinawak maidatag iti altar. Ha? Lukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Ti ada boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupasin na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka ni ti pamilya na? Saan pa'y? Lupasin na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpay so dagitang ibagbagan na. Pagduado am samad jay nobyok, Sebyo. Yes, jakili pa. Ngam sa bali tirik na kankwa na. Kaslaglas-las tog. Kasla sana mapagtal kan ti panagrup-rupa, ken tigtignay na. At ang samit lalastog ginubyong. Ay pasensya kan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kabsatan. Isong ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwam na imbag ti family background jay nobyong. Di ka basta agtal-talagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Ila, mabalintag kita iti pabaor. Anya dayta? Mabalinti umutang iti kwartang. Bayatak into no may abulan. Into maalak ti swil daw. Nabiting nga rok ti kwartak. Inggatang ko iti materialis di balay kaw. Nagdaktil tumo na balay. Mano ayati buludem no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Nagdakulan. Dakkel sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakkel di pakanam. Ada pa isturmaw. Ay,
At damot kit di urnong ko Ngam, bayadamot lang Tadda pangusarak iti day di ang kwarta. At dayor urnongak agatangan, Elmer. Why? Bayadak itong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayon, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Ilumlimbangan anak mo tayo. Di nang samot malagi pantay utang na kanya. Ay, siya akong tiyagkid daw iti pasensya pare. Mangibabain nga rin dahil lalaki. Remy, inkakitahan di asawam. Madama man ti panagsugal na. Apay, nangalan na ti kwarta na. Nagadaw di kwarta na ngay sugsugal na. Ni, Jack mo, uncle. Nakakitaan nyo kan ko na tata. Tayo nakman danunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sak adon tinautang na kanyak. Ang Jack namnamaan nga agbayad ta mapaayak laang. Ayan na ka di tata. Ija sigaw na pagsusugalan na. Among magyay ayuyang na. Ija iti papanambaraw. Sika ka diti asawa ni Elmer manang. Uwan? Apay ka di? Pakawanin na ko Namuak ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imayak. Tapno umayak agkid daw iti pamakawan mo. Apay? Inaram na kami ni Elmer. Taimbaga na ngawan asawa na. Iso nga inaklon ko. Ngam di ka madanagan, tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga mayak, tao may kukumasingiran ti inutang ni Elmer kanyak manang. Kiawanan ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Inregalo ni Elmer kanyak manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan manang. Uy no, talaga pagpungpung tutunak na ijay lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Uy, bag! Ay, anay ko, anay! Hindi ka tumpa. Nasatanda ka nilman. Daytoy man! Ayan, anay ko, ay! Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na! Pag sinuplatan din mo itong panay. Kunam nga engineer ka! Kamsaan matgayam? Ay. Ulbod! Kunam anapukaw dagiti sapsapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom di tababaim! Yan, anay, pakawanan na bakit? Suray. Ala, sumurot kan di tababaim. Ta saan kan apagan ano, Elmar? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer. Anya? Ay! Ala ka kabsat, mangan kayo laeng. Di kay agbabain Ado tinaluto ang makan. Uy, Mariluz, agpungga ka pa'y Ado pa'y titaraon. Wan mare, happy birthday manen nabsuga kon. Namin adu akon anagpungga. Ay, ang dagiti anak mo nga Nanganda ka din? Ay na, dagi jay daman agay ay ayam da. Nalpas dan anangan. Ay, nagariwawa kayo. Kita nyo mo basit ni. At nakaarubay o madisturbo. Ay sus, agungot man day takaaruba tayo mare. Abay, di mo inayapan Inayabak mare, ngam di mat imay. Kas kayo tumot nagraraman, kundi pa birthday. Bakbakitan kayon, ngem aghanda-handa kayo kailang amin. Nariwawa kayo. Ay, ayaw na yan day talakay. Mangrugi man na sumanaon. Ay, ingka ituludan iti kanin na mare. Ay, manjak, narigat ti mapabainan anya. Amok tumatla di na awatan ti padigok. Taammo kon ti style day takaaruba tayong. Mapay, hindi kayo pala agawit ayan. Nunalpas kayon anangan, agawit kayon. Di kayo aguumong gitang agmamarites. Chismosa kayo. Ay, wan, Tata Saldo. Agawid da inton madamdama. Agpalpada labaset. Ay na, agawid kamin mare. Saan abale, tanalpas kamin anangan kadagiti anak ko. Ay na, pasensya kayo na, Mare.
Ay ala kakabsat, tangay adu pa'y ti taraon, ag take out kayon, ada supot di talamisaan. Ay, grabe mat dayjay at tata saldo. Uray adu ti bisita, ag sasaulat ta iti sana may parbeng. Aglablabos na dyan alakay. Hinton kon inikka kon nay. Ay, saan ag parbeng ka, tapno di ka mailawan. Grabe ter aramidin na. Amo na a birthday party, sumanao. Saan mo't arabi iti panagpasken ta? Aldaw may, yung magreklamo lang ta. Ala, bay amon. Narigat at tutupan ti kasken kwa na, ta saan a makaaw-awat dayjay ka aruba. Nagitawanan ba'y nakaruba Nagalas ti ramid da. Dito ipay paraangak ti bagiwaraan da iti okis ti lamutan da. Ay na, ngumato man ti bipik no kastoy laeng. Isu nga ro daliklikam ti agpungtot ka bagis tapno saan ka ang high blood. Ta sino man ti saan am high blood iti kasta nga aramid da kita ka aruba ngay. Awan babayin da. Ala, bay amon. Saan aday ta ti pakadadaelan ti aldaw mau. Kanayon nga raramidan da ti kasta. Anjak lagtag tagari. Ngem agruamdan. Paalada mon to'y sular mau. Tapno awan makastrek nga agiwara saldaw. Ay! Talaga paaladak to. Kapasuron da kita at tao. Amok, adagiti manan anak mon tinagiwara iti ukis ti biskwit ita paraangak mila. Ha? Ay, ala, saan matanap na pandagiti anak ko ija arubayan niyo, tata saldo? Napanda! Sino ko mati agiwara ijay, no saan adagiti wel-wel nga anak mo. Tata? Madayta, inyag ko tinagukisan da iti biskwit ken candy. Sikat imang ibasura ka dagita. Isurum ngamin nga agibasura dagiti anak mo. Lukon day tata saldo. Pinuwara na matan dagito'y basura dito'y ayan tirida. Apay, anya na dyan bakay? Ni tata saldo pabasulan na dagiti anak taan nang iwara ka dagito'y ija arubayan na. Isong inyag na dito'y. Apay, nakita na dagiti ubingan na pa ni Jay? Ay, jakam mo Ngamsan mat arimrimor dagiti anak ta. Taimbaga kadidan mapanidya paraangan ni tata saldo. Anyan day dyan alakay? Ay, gaputan nakita na idian nagiwara dagiti ubing ta ijay. Isuda mo't ti pabasulan na. Ala, bilinin mo lang dagiti anak ta. Asaan da mapabayan iti paraangan na. Ni, si kamot gayam tasar-sarunwak, marimilan, nagkapwam. Ay, di taman istor mare. Napanak gimatang iti mantika. Ni, ala! Nalipatak matantay mantika aginatang ko dita istor, mare. Unay mat akabaw kon. Anyan, kating kasublian mare. Ay, awanan. Kumabawon to'y kumare, mare. Ay kailan kumanatawa lumabas niti paraangak. Asino ti katatawa nyo? Siya? Ala, saan tata saldo? No lumabas kayo laeng. Di kayo kumanatawa dita. Nagalas ti alamid yun. Agsinata dito yan, mare. Agawid akon. Inak matsubyin tay nalipatak aginatang ko ija istor, mare. Ala, mapantang. Papayatunggal umayak dito'y balay mo kabagis kat agpupudot ka. Ay, kasano kaya kat makapa-stress na kita ka aruba. Awan pa'y limpyo ka aruba. Sakit ti ulo ti ipapay da kanya. No apay ngamin nga da ka arubak dito'y. Awan mo't idi ka arubak. Ngimita nagaduda. Ay kat kapilitan tanagatang dakit nga raw, dagiti sularda. Iso nagpatakder da iti babalay da. May mayat ti awan ka aruba na. Tada peace of mind. Kat dito'y nga raw ti ayan ti balay mau di aganos ka. Suruam ko mati makibagay kadagiti ka aruba am kabagis. Isuda ti makibagay. Sino da kung maapakibagayan? Naglalaingan dan. Si kamat lang ti marigatan no ada gurguraam a tao kabagis. Kasanumat nga main. Basit laabanag pagungong tam. Kalaban mo amin nakarubam. Wen tanagalas ti ugali da. Awan perpekto a tao kabagis. Iso nga agkikinaawatan tayo kaday. Asino nga iti agtitinulaw no saan ada tayo matlang agkakaaruba. Ay na, niya kasapulan ti tulong ti uray asino. Ada pensyon ko apagatang ko iti kanek.
Awan ti ka sa pulak iti sa bali a tao. Iso nga ure awang karubak. Okay lang. May mayat kit di pay Tana uli magtibiyag ko. No awan ta kita sakit ti ulo. Sa bali kami na talaga ti ugali da kabagis yun anak. Pati da kami akaanakan na, kagura na. Ala, aw-awatan niyo latan ni Uncle Leo. Laklakayanan nga di pa lagbalbaliw. Manipod ubing kami, kasjayan ti ugali na. Inlaklakayan na tinagalas nga ugali na. Ala, di mon guraan di Uncle mo, anak ko. Aw-awatan tayo latan, takas di ti ugali na. Bareng makaamiris tumatlaang. Los, kita ang tagpilay-pilay alumabas. Ha? Ni Tata Saldumat. Kaslag kakapsot. Madlaw ang marigata na magnamari. Damagang man napapanan na. Sige na, mabuti nga. Ay, Tata Saldo, papanan yaw. Kan apay ngagpilay-pilay kayo. Adan sama trik-rik na ang tibagiyo. Juan, masakita. Nasakit ti saka. Ti sikat ko, ti tiyan ko. Apay aya, anyat problema yo. Ay, no kayat yaw, tulungan da kayo. Madlaw nga minamarigatan kayo kat. Ay! Nyakasapulan ti tulong ti ure asino. Diyak kaya ti makautang kada kayo ang mamarites. Dita kayon? Ala, naggaya jelly na apimanaw, mare. Tuwan nga ron. Ay, na yan. Sa bali talaga ti ugali day ta akaaruba tayo, Los. Kumusta, Ipag? Nay, payawan daw. Sigamat gayam. Ay, sumrag ka. Long time no see, bayaw. Italaang manan nakaumay ka. Ay, Juan, Ipag, Feli. Ta manipod na tayo na nilakay mo akabagis ka. Jak meten imay. Ta awan meten na di kabagis ko apas-pas syarik dito. Ngam ita at darason. Iso ngay maya. Kit no mabalain, makipagnaunak pa lang ni ti balay mo, Ipag. Tagbiro ka kiti customer ko dito. Ha? Customer nga? Apay, ada business mo, bayaw? Ay, agbalbadi masadsak, Ipag. Agsingirak mo titibayan ko kas tangdan ko nga agmasads, ta narigat mo tikas ta trabaho, makabannog. Kasta aya. Kat, anyat pamayam nga agsursur ka? Wano, agayab ka iti customer dito'y balay. Uray agsursurak, Ipag, tapno makaadu ak iti customer. Kat ala abayaw, makaamu ka nga rod. Taraki matlatan ni Uncle Andoy nga ori lakayan na niya, nanang. Wala, tanalaing mga min nga agdala. Kan nadalos iti bagina. Wan nga rod, kaslabaro no agpurma. Sa bagay, gwapo man ta talaga ni Uncle Andoy nga ori lakayan. Wan, tay di ka ubingan na. Ado tag kursonada ken kwa na. Tatalagaan na taer ni Uncle Yo. Ang apay nga yan naglaklakay abaraw, nanang. Ay, day tati Jack amaw anak ko. Hello, ganda. Agpamasahe ka. Ha? Ay, asino ka itayan? Siyak ni Andoy. Ipag ni Feli akalugaram. Agmasmasahe ak kabsat. Nalipatan na kaon? Ay, si katay kabsan tayo di bayaw ko at tinong. Ang mga no kaya't mo tiyag pamasahe. Ay, talaga. Ay, sige. Sumre ka tamasahin nakman nga rod. Nabayagan nga birbiro kang itimang masahe kanya. Nagsakit intero abagbagi. Ay, eksakto nga ron akapsat. Nakitkita ka din. Tsaka mo tinagan mo. Ay, kuwa. Saldo tinagan ko. Ngamuray salda ko namlatan. Ha? Ay, ala, salda. Siyakmat ni Andoy. Ala, rugyan ka nga rudan na masakyan. Salda. Nang ibigin kita, Los, himala. Apay, Marimila.
Kita dyan na ungat akaruba ta. Mayat ti aldaw na. Kumananta. Itala amang ngagkungag kanta day talakay. Ay, wala niya. Ang adda nangag ko ada magmila. Manipod mas masahin ni Tata Andoy abayaw ni Nana Feli. Nagbalin kanon anaragsa. Anya? Apay nga tangay? Agayat siguro akin ni Tata Andoy. Anya? No kayat mo Andoy, dito'y kan balay ko ngagnaed. Tamom lang aya, ang mga no da may bagbaga di kabagis ko kan ka. Gapo iti panagnaid mo iti balay na. Wen nga ron, salda. Kan ang mga no atapan na itinatao nga da nagkinaawatan mi kani ipagfele. Kagura ka denggan day ta. Ay, no kasta. Saan mo atay ni kabagis ko? Pulos mo't asal da. Ay, Itaan niya agapungay, Mike. ay na, bakit ngaminan ni Manang Feli? Oh, kasano, dito ikan balay ko, nga agnaed. Ay, kitwo na. Thank you nga roda. No, kaya't nakagbalin akabalay, saldaw. Basta jak kayat nga da makita akakuyo mo a babae. Itian niya agapaw. Pakpakawan mo ta. Awan hilig ko kanang iti babae. Saldaw. Salda. Ay na nagmayat ang denggen. Mayat ano kasta? Ay, Mila, Los, umay kayo di balay tag party ag birthday Ah? Ni? Ay, kapun na, tata. Itaman pa'y nga ag-celebrar kayo iti birthday yo, tata? Si Kamet, ag celebrar akmet ang jakla iyay ayab. Kat naimbag man tagawis kayo itan. Wen tanaragragsak met lagno adu tayo amang celebrar iti kasangay ko. Hoy, Mayat nga ron, ano kasta, tata? umay kayon to. Masapa kayo, tagpag-game sak tupay, sakbay ti panangan. Nanang, adat samat nagkinaawatan ng Uncle Andoy kan Uncle Saldo. Awan, tinamag ko ka ni Uncle mo Andoy. Awan ka no. Apay nga ron ngagnana niya pala ni Uncle Saldo ngay. Kat pinagnaed ka no nga rod ni Uncle mo ijay. Siming put pa yan ni Uncle Saldo. Manipod kadkadwara ni Uncle Andoy. Adan samot limod ang nagkinaawatan da. Ay, jakla mo anak ko. Adamot pagsayaatan na no bilang laeng nanang nga may simimpod ni Uncle Saldo. Umanisem pa yun. Kan pasaray agpadigo pa yan iti masida. Nadlaw ko mat nga ron day ta anak ko. Ay, kas jay mo lagayam ti agas ti kinauyong na. Ti maadaan ay ti inspirasyon. Jowa mo't gayam ti solusyon na ita. Yes. Andoy, agbilbilang ka man niti kwartam. Well, Mark, ang damat nornong konsika. Tangdan ko nagbadbadi massage. Talaga makaurnong ka tadi ka matagas gastos dito'y balay ko. Libre mati panagnaed mo, kinti kanem. Well nga raw, nagsimpit ka ngamin kanyak saldaw. Andoy, nabayagtan nga kapkabalay nga maging kaita. Awan pala first move mo. Ha? Anya, first move ngay pagbagam, salda. First move, imposible nga awan oray basit ariknam kanya. Awan ka di pa nagayat mo kanya. Tano siya, ada, dakan. Anya? Ay! Hoy, apay nga katawa ka. Ay, pasensyakan, salda. Yang apay kumang agayata kiti padak nga. Ay, nagrigat ba't ngaminin ayat ikasto. Anya ti kayat mo asawan. Nabayag ngayon limod ko na ito akinataok, friend. Iso ajak na nga sa asawa. Tagpada ti kinataot
No kasta, bading ka matakas kanyak andoy. Awan. Isa ano binaliwa may iti salda tinagan mo. Andoya. Kunamat kanyak. Diyak laing pagaruop. Ay, pumanaw ka nga rodan anduya. Sana dito'y balay ko ti pagyanam. No kasta, nagawidan niyang kalandoy na nang? Wan, Roy. Agpadada ka no ka ni uncle mo asal daw. Ang pudno nga taaya ti imbaga ni Uncle Andoy kan ni Uncle Saldaw. Wan siguro tay di pa'y laan nadlaw ko day takin ni bayaw. Medyo ba yun nga gonggonay. Isu siguro asaan anang asawa. Takas jay tirik nana. Ay, awan man nga rin Umuyong man ni Uncle Saldaw nanang. Ha? Pag ko naamat nga Kat siyempre, awanan tay inspirasyon na. Pimanawan. Bagbagan nyo, digita anak nyo, tadi daw may agiwara-wara dito yung arubayan ko. Day, kabages. Ang pungpungtot ka manan. Makapasuron, digita nga anak ti kaaruba. Di da amwa bagbagan na giti anak da. Jay laag papaanaw at yung muda nga ramitin. Hay! May bladak man din. Maulawak. Ay sus! Di ka nga min agungat-ungat na talaga ang umato ti presyon mo no kasta. Maditirik na. Maulawak. Kailangan si makititel-tel kan ulok. Ay sus! Ipagkalaan nga na yung ospital ka bages. Ang yaman nak ititulong mo, kabagis. Awan anyaman na kabages. Asino kumapay ti agtinulong no saan adatang agkabages. Naimbag ta mild stroke la ang tinapasamak ka. Ay, un nga rod. Kasanuwak lang, ano dyan makakunail. Ay, liklikam nga minta ka na yun nga agpungtot kabages. Makapadagas kan ka ti kasta. Wan, namiris kong dayta. Kat sorry, aga po iti ugalik. Ikarigatang ti agbalbaliw. Ikarigatang ngay katendayta nga ugalik. Uwan rumbang laeng kabagis. Tanaim-im nas matlaeng ti agbiag. No awan ka apam. No awan ka unget mo. Si kamat laeng ti marigata. No ada kaguram a tao. Saan aya? Pudno ti kunam. Awan husto aturog ko. Tapang panunutak dagiti kagurgura katattao. Ken basit ladyak magustuhan. Agunget akadagos. Makapadakas iti salon at tikasta kabagis. Isungag balbaliw kan. Tas si kamat laeng ti marigatan. No kasta ka. Wan. Ikarigatang ti agbalbaliw kabagis. Anyag ko na ti Dr. Leroy Lakay. Adaw timparit na akanam. Bawal ti karne, napgad, nasamait, kanda dumapay. Adat na ilistaan ti may parit akanam. Day takot ti jak pangayatan nga agpa-check up. Tatila ibagbagada may parit amakan. Ay, kat kapilitan mo nga raw na ospital ka ta maulaw kamay. Agawit tangarudan lakay. Jak kayat dito'y ospital. Ad-adang agkapsutak dito'y. Ipakita mo nga rin na napigsakan tapno pagawidin datan. Di ka aglulupaw. Wala, bumangon ka na magmagna ka. Mapan ka agpakitang gilas igayan dagiti nurse. Bagkatam ta dextrose mount. Anya, ay kasla maulawak mat. Nakapsutak pa'y. Kasano nga raw na parwarin na ka no makita na nga kakapsot ka? Ay awan agtalinad ka dito ospital. Masige nga rod. Ikarigatak ti bumangon lakay. Hello, Manang Leia. Hello, Ason. Kumusta dananang kantatang? Nakaawid dan? Wan, Manang. At dadan iji balayaw. Ingkanto man idakitaan ading ko.
Bantayang payla ida iti sumagmamanungal daw. Takitaam dagiti kankananda. Tani, pati ni tatang. Agsakit-sakit mat no daduma. Ay na, kasano adida ag sakit. Kat nagsulpeng damot. No anya ti maiparit kadakwada, yad adda damot. Wan nga ron, iso amasapul ang mabantayan ida. Sige, tamapanak to numalpas ti trabaho manang. Nanang, umayak man. Ni, mangmangan kayong magayam. Anya day taapan nangan? Pamigatan, wano pangaldawan nyo. Ay, pangaldawan asaon. Umay ka ata mangantayaw. Ala, mga lakay ti platom di tan asaon. Nagsapamot a pangaldawan daytan? Mabisin kami nga minay, iso nagluto ka na sapa. Ni, anya ta si Dayong ay. Nagpupuskol mo't ti taba na akarne. Di mo't maiparit kada kayo dagita? Adula, minay ta parit-parit. Bakit kun lakay kamay na dadakkel yaw? Hanggang paritan da kami pala amangan iti kayat mi akanain. Umadanin ti apit may. Iso nga ipaapas min at agsida iti kayat mi asidain. Ay na, kasano no agsakit kayo manan? Ay na, di mo nga min ibagbaga aasawn. Malaki din, mga lakamutan iti platom. Mangan kamutan. Kaim-imbagyo pa'y laang, ngam agsida kay manan iti maiparit nga ipaunag yo. Kasano no mapasublian kayo iti sakit yo? Saan? Ay danag mun aya. Napigsa ti resistansya mi kad itatang mo anak ko. Iso akanan me ti kayat mi akanan. Leo, papanan niyo ang agasawa ka bakis? Ingkam man irwar ti pensyon may kabagays. Ha? Pensyon niyo ite? Pensyon mi manipod abroad ah. Anya kumapay nga eh. Agipaw itmanain jay anak may manipod abroad bayaw. Binulan na pawitan na kami. Isa binulan ti pensyon may. Ino kaya't mau, sumurot ka sa ilibrida ka iti restaurant. No, mayroar mi ti pensyon may. Sige lang bayaw. I-take out ang daktulangan. Ay, masanot kami nagbitbit iti take out bayaw. So ano kaya't mo ti may libre, sumurot ka na kamay. Ay na, nairwartan ti pawit jay anak ta bakit. Papananta ngayon. Ay, mabisi na kon Leroy. Intaman mangan. Ijay eat all you can ti papananta. Nagsapa pa'y lang. Awan pa'y alas 12. Mabisinak nga rudan. Basta intamanganan. Kalpasan na. Inta agpaparlaur. Tanay na ang angragan to'y bukaw. Sige nga raw. Mapantan tayo nakmat agpamasahe. Ay saan? Masamasahe. Inton ko andi kanto man agawidan. Inkanto lag pamasahen ka ni Flavio. Libre pa'y. Ay, di naman agmasahe na jay. Naglagan ti ima na. Kasla agap apros lang. Basta, di ka mapanagpamasahe iti babae. Padrasam ti mapantakaratsyan ka manan, Leroy. Nay, anya ngay day tabit-bit mo kabagays. Bulbulong mat. Aywan kabagis. Nateng dagitoy. Inalak ijay uma. Saluyot, marunggay, ken bulong ti parya. Anya't isagpaw mo ngay dita. Anya akarnay. Sagpawak man iti tinuno abangos kabagis. Ay na! Karni at isagpaw mau. Iso anak kakut-kutong ka. Takakastalat sidsidam. An-anadak ti papaunag ko. Ta adon ti may parit at araon kanyak kabagis. Pat-patyam na kita. Enjoyam kit di timangan iti kayat mo akanan ah. Lakay ka lang arudan. Agan-anad ka pailaan. Kanam kit di amin na. Tamatay kan tumatlaan. Kaya't ko pa'y tiyagbiyan kabagis. Iso nga iwasak dagiti may parit at araon kanyak. Kalmay siya. Awan kwartak apag pa-ospital ko nagsakitak. Iso nga gananadak.
Ay, no dakam ikan nila kay ko aka, uray kanan mi amin na kayat may mabalain. Uray ma-ospital kamay, ayos laan. Tutal, ada dya anak mi ija abroad na gastos iti pagpa-ospital may. Ngam da kayo mutla ti marigatan, wag sakit kayo kabakis. Ay saan? Tano ada kwarta, saan ka marigatan ka bagays? Isu nga ayos laan. Naimbag kayo pay pare. Nakapalingki kayo maran kinibaka mo. Ay, uwain, maray. Gimatang kami, ti karga tayo nagdakkelarip may. Sabaling amin ti kwartaming agasawa. Sabaling mati para abas tumay. Nagasat kayo, tada na singpet nga anak yo iji abroad pare liroy. Kanaimbag ko nam, ta foreigner, tinasawa dyan anak may. Baknang a foreigner. Kahit, ada ka din anak da. Awan pay. Ang oray awan anak da, ta narangsak dalatang agdendin na. Din sa mo nagaw-awid di anak yun. Ta makumikom da nga kasawa. Ay, way, anyat urasan. Ay, alauna mo't kahayapan. Ay, Nay, barong sakit di tarilum ah. ay, way, baro talaga. Binulan a baro tirilume nga kasawa. Ta binulan na pauitan na kami ti package. Ay, imbag man pare. Makapaapal kayo mo. Expire nga raw nang ititaraon nga ipaw-paw iti anak may. Ta di mimat kabaalan nga ibusan. Kat ipadawat yu, ano di yu kabaalan akanan pare? Ay, way, ngam, itong dandanin ag-expire sa amin to ipadawat, maray. Ikaw, nagsakit tiyan ko baka. Apa yan, gay? Ibagam, no di mo kabailan tayo ospital kan. Ay na, sa kabalan ti sakit lang. Maulawa ka, Mila. Try na ko nag-hospital. Sige nga raw, tayo nakmangayab iti pangiluganakan ka. Diyak kaya ti tricycle. Van, ti arkilan ta pangluganak. Wayne, uray tadamat ti anak tangag bayan iti arkila. Pribado hospital anang iya panakken kalakay. Nangina ti mabayadan di taoy. Uray nangina, ta si kaswendak mo't anaimbag di taoy. Isu nga raw da dito'y tinangi panakken ka. Awagam ti anak ta edi abroad. Ipakaamam ti kaadak di ospital. Injat ko itayan amunan. Kahit agipawait iti kwarta. Kat automatic mabalin aya saan? Agipawit kano inton bigat iti gastusen ta dito'y ospital. Sabalin to pa'y kano ti ipawit na inton rumwar kan dito'y. Anyat ko na ti doktor nga ay. Maopera aksamat. Ay saan? Maalapay kano iti agas. Basta liklikam kano akanan dagiti maiparate. Tapno saan trigger ti sakit ti tiyan mau. Adaw ti imparit da kanam. Anya? Nagdakkel ti mabayadan dito yung ospital nanang. Apay nga min adito iti imayan nyo. Ay na, di ka man sumadaw, ason. Apay, si kaya tagbayad iti bill may. Kadya kabsat mo, Mike. Ha? Umapal ka aya. Ni, saan nanang? Nga maasi kayo kumamat ijay kabsat ko di abroad. Saan napidpidutin ti kwarta ijay? Pagrigrigatan na. Tinto pa'y agreklamo di kabsat mo. Si kantulakit dain. Apay, ada nga rod may tultulong mo kada kamay. Alaman, no ma-hospital kamay, jay kabsat mo ti aggastaus. Ken amen nga agas may, jay kabsat mo ti makamo iti amen. Awan may tultulong mo, iso nga guli magkalaan. No umapal ka, agpabaknang ka, tapno maitulad ka mat iti kabsat mo anapintas ti biyag na. Nanang, nalaing kami na dumiskarte iti kabsat mo. Kan amo natin agpilay iti nakiasawaan na. Saan akasken ka ajay laki nagwapo di asawam ti pagkarkarit na. Ngem istambay mo. malahuston. Nakaado kayo manan iti naibagan. Asikaswan tayo kit din ti irorwaryo dito yung ospital.
Hello, Ason. Kumusta ngayon ni Tatang? Medyo mayat matan, manang. Iso na laeng tapo manasyar damanen. Kat di pa'y nagimbag iti husto. Anya? Imbagak mo tadi da pa'y larumrumwar. Tama nga no masulisog damanen amangan itirwar kadag iti may parit kadakwada at araon. Natangkan ti ulo da, manang. Ay, agnaud ka pa'y man lang ijabalay ading. Tabantayam dagiti dadakkel ta. Ay, pasensya kan, manang. Nujak mapagganday takid daw mo. Didak ngamin dengdeng genderanang tentatang. Makaungot da no tubngarap ida. Kat tila maisigsidir dan. Nga awan ka no maitultulong ko kadakwada. Iso nga awan ka no ti karbangak amakibiyang kadakwada. Anya? Hala, pasensya am idan Ason. Sige nga rod, mangkita ak iti mabalin amang kadwa kadakwada. Tapno mabantayan ti ipaunag da. Kabagis, siya ti tinangdanan ni kanakan Leia amang kadwa kada kayo ni ti balayo. Ay, wan! Imbaganan day ta kada kabay. Okay. O kailangan kada kayo kanibayaw no siyak ti kadwayo kabagis. Ay, kitwan nalpas magaya man ti saritaan niyo iti anak ko. Wen, ta sweldoan na kano. Siya kano ti agpalingke, aglabak, agluto iti kananyo. Ala, basta lalaingam ti aglutaw. Di mi kayak ti sinsinan alutaw, kabagais. Bayaw ni Roy, kabagis, ubay kayong tabangan tayaon. Nakaluto ako. Ay, italak pala, mabisig. Nagbayag kang agluto, bayaw. Anyat linutaw, mamasida, kabagais. Dinengdeng, asinagpawak iti ikan, kabagis. Anya? Apay, di ka nagluto iti karnay. Saan? Tabilin ni kaanakan Leia. Ajak agluto iti karne, ta may parit kano ka na kayo. Unay ka matan! Anyat sirbi mamasuswilduan ngay no kasta! Kasano apo migsa kami ngay, no kastaman, ti pakpakan mo ka na kami bayaw. Pasensya kayon, ngambilin ngamin ni Leia na ita. Masapul kano ang mabantayan ti kanan niyo, tapno baliklikan ti paragsagit yo. Uray agsakit ka bay! Adda kwarta dya anak may pagpa-hospital may! Uray makonfine kami iti makabulan, awan problema! Tada kwarta ni Leia gastusin may! Iso nga oray kanan mi amin na kayat mi akanan, na oray may parait. Tada kwarta mi pagpaagas may bayaw. Pumadaw ka lang nga, no kontra ti kayat may! Hoy ha, hala, baka mo kayo nga ron. No papanawan dak, sige pumanawak kabagis. Hey! Makapawang ganas! Ala, ang rubat na ta, intamangan itirwar bakait. Itagsin na ti bulalaw. Ulay, takit marmarong ka di tanti, pasango na ka na ta. Saan amalanitan ti iming kan barbas? Jay karne Hello, kanakan. Pasensya kan. Ngemjak maanusan ti ugali na itinadakkel mo. Kan may sa, pinapanaw dakmat, isa pimanaw akon Awan problema, Uncle. Sana bali tagawid akong iti mabiit. Kaduam ti asawam nga agawid, Leia? Sana, Uncle. Si Jack lang nga agawid. Aya, alakit aganan ka nga ron iti biyahem, kanakan. Inak agpa-check up ta maulaw akmatan lakay. Sumurtak mait, agpa-check up akmait. Oras siya kumaulawak. Mabitla ang nga raw tawagak dyan anak ta. Ibagak nga agpauet iti pagpa-check up ta. Usaran ta pa'y lati kwarta ta ata sanad tusukatan. Sige nga raw, siguro dental di agpa-check up. Tapno saan tamanan na maitaray iti ospital. Adda libre a check up iji barangay hall. Nanang, tatang. Ijay kay amapanen, tapno libre ti check up kan agasyo, ta isupay.
Apay aya mariribukan ka no private ti pagpa-check upan may asaw. Apay, si kaya ti agastaws para iti pagpa-check up may. Saan? Nga maasyanak kinimanang. Sapay agawi din iti mabiit. Anya, nagkunang agawid ay. Imawag kanya, kat agawid ka nun iti mabiit. Ay kit nasaya at nga ron at ang bakasyon kaya man di kabsat mo. Sigurado man nga ron din nagitay bigatin apasalubong tabakay. Sigurado na itaalakay. Ang apay nga tagay adi na imbagbag at ipanagawid na. Ay, kaya't natalakid na sorpresaan na jay bakay. Tatang, anda akon. Ay, anak ko, ay, andakan. Ay, apay nagkuntong ka, anak ka. Apay akas tatarupam. Nagadumot ng tipiglat na. Pastor Gandak, taitiw nagtipagsaritaan tayo, tatang. Jaklay pagarup akas ta tinagdaldala na mitisidong ti asawa manak ko. Awanan baen na di alalaki. Awan karbangan na nangaramit iti kastakin ka. Pinadakil na ka na saya at ngam kinabikabil na kalakayam na di alalaki. Nabayagan nga na aramidan na tikas jay kanyak. Ngam inibibturak. Tano panawag. Awanan pangalak iti kwarta. Tanabayagan nga awan trabaho ki jay abroad. Nay maglakid din at saan kayo pa yan nagkasar? Saan ka marigata na makisinakin kwa na? Wan tatang. Isaman jakon. Jakon kaya ti agsubli ti sidong na. Adabas sita kwarta na iyawid ko. Isot pagpuunak ng aglako iti kumporme. Ano sa kun ati agsubli iti kinarigat. Ngam ti agtutuo kak iti sidong tinaulpit nga asawa. Anay ko. Ay, nagsakit ti bagbagik. Maulaw akmanan. Oras siya karoon bakit? Kumaro man ang tisakit ti siya ko. Kan maulaw ako man lang. Nanang, tatang, apay. Anyat mapaspasamak kada kayo. Maulaw kami, anak ko. Ala, apag iso. Ada libre a check up dito barangay tayo ita. Kuyugan kayo nga agpa-check up. Mala, may ason pa lang timang kuyog ka na kayo. Tayo gumatang itila ko ka barbecue. Aso, ne, pasensya ka, no naglablabos kami iti amam. Igapo iti panagsasaumi iti ang kakasakit ka. Why na sound? Nagpalpalangkwad kami. Tinagtagibas na ka pa eh. Sorry, mate, Leia, anak. Ngayon, di mi pinanunod tirigat mo ijabaraw. Nagbalin kami abarayo ba, iti salmi mo ta nagbano ka na kwarta. Mala, baybayan yun dagita. Agpaimbag kayo kitde. Wan mat ngamin, tatang, nanang. Ala, urnusan yun ti bagbagiyo. Takuyugan kayo amapan agpa-check up. Patpat ganda kayo adadakkel mi. Iso adida kayo mabalin abaybayan. Patpat ganda kayo, mahit nga anak may.